Ang PBCM kini karon aning alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo niining tungura sa inyo no sab nga pagpatalinghog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O ako karon magapanginaot nga sa panalangin sa bulan nga magtutudlo makadangat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ini sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia o uban usab sa mga basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato kini nga mabati sa maong sibihan sa DYLA matag alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw kana nga Domingo. Uban usab sa lauban nga dapit tungod kay kining programa nato nikabot man kini sa 34 35 ka mga radio station ang nasudlan pinaagi ni mga langitong lamdag sa kinabuhi Visayas kini og Mindanao. Labi na dito sa Mindanao area sa DXQ no sa Cagayan de Oro City padayon gyapon kana nga mabati nato sa oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O ingon man usab sa uban nga dapit dili lang nato ni tagsaon ang mga atong mga programa no saglit napakadaghan naman ini busag pangmusta lang nato ang tanan nga mga kaigsoon sa atong mga kaigsunan dinhi sa branch number 25 o uban usab sa pagpaibalo nga aduna kitay paghimuon nga meeting karon tungod kay kining adlaw o kining pitsahaw man kini ang atong gikasabutan nga matag katapusang Domingo sa bulan aduna kitay paghimuon nga usa ka meeting sa diha sa atong chapter no sa wireless sa ilang Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia. Busag hangyo ko ang tanan nga mga sakop sa branch number 25 sa pagtambong nining meeting ato karong pagahimuon. O sa pagpangmusta usab dito dapit sa mga kaigsoona no dito sa Bugo, Cebu sa San Remio sa atong chapter dia kang chapter president Junilo Bintulan uban sa iyang bahay si Brother Birto Inot uban sa mga membro diha nga tanan ug atong gipasalamatan usab sila sa ilang paghatag og suporta sa atong program dinhi sa DBLA nga makapadayon kita sa atong programa dinhi sa Kanginan. Daghang salamat kaninyo mga igsoon diha ni sa mao nga branch sa branch San Remio Bugo. Og man usab dire dapit sa atong mga kigsuna no dire sa Carmen Bohol padayon gyapon kita nga magapangmusta kanila nila ni Brother Longlong Divino o sayang ba si Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro diha nga tanan og dito sa Toledo sa atong chapter diha kang Sister Vicky Dusina uban sa iyang ba si Brother Eugene Dusina maayong pagpatalinghog o kanamo o kaninyong tanan karon magsunan uban ni chapter president Ranis no diya sa Ranis Alpurque sa Luto sa men Cantabaco Alimango kumusta og maayong hapon uban nila usab nila ni Edward Laspinia Laspunia o kumusta og nautpunta nga nagpatalinghog ka karon brad sa kanunay nga mainuton usab ka nagsunod ni natong programa. O kinguman sa dapit sa mga kaigsunan diya sa branch 25 nila di Brother Bobot Panta, daghang salamat usab kanimo Brother Bobot sa imo usab paghatag og support dako kining suportar sa nga imong gihimo diri sa atong programa no sa DYLA. Ug daghang salamat kanimo uban sa imong pamilya. Og sa atong mga kaigsunan diya
nila ni Sister IB Valenzuela og ni Sister Janice Valenzuela. May hapon gyapon kaninyo diya mga sister. Og dito sa Cordoba no, sa Katarman 1 nila ni Brother Manolito Duroy og ni Sister Esther Duroy og nila ni Brother Nazar Guardiana. Maayong hapon kanimo Brad. Nila ni Brother Dinis Gonzales. Naot gyapon nga makatambong ka ning higayon na Brad Dinis sa tong meeting nga pagahimon. Ug sa tanan na lang nga mga kaigsunan na kutob sa mong mabuting sibya mga kaigsunan ng PBCM, lakip na usab dito dahil sa atong PBCM compound sa atong Minopes nga di na lugar ang atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas si Madam Gaga Eugenio. Ug sa tanan nga mga kaigsunan, mga membro, mga ministro nga kauban ako sa buhat og mga evangelist sa mga pagtulunan sa PBCM, maayong adlaw kaninyong tanan. O kaniya pa, ihatag ko pa sa lain nga alagad mga pumusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og may hapon kanatong tanan kinusab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Niya usab kita karon pag-alagad na usab sa atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Ako na lang mga pagpangumusta sa tanan nga magkaigsuonan Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta kaninyo mga igsuon? O I hope nga naa mo sa kabasok sa lawas nga kanamay nyo magamit sa pagpatalinghog nin atong programa sa matag Domingo. Ug ako na lang mga pagpangumusta gapon diha sa kang Reverend diha sa palasyo o ba sa iyang pamilya, Madam Gaga o sa tanan gayud nga mga ministro. Kumusta kaninyong tanan? O ako na lang pagtimaya gayod no, Hurot, Luzon, Visayas ug Mindanao bisan pa dito sa gawas sa nasod sa Amerika ug din man dapit dito sa Saudi Arabia ug sa Canada ug sa uban pa nga mga nasod nga naa diha ang mga miyembro sa pagtulunan sa PBCM kay naa man sila diha nang narbaho. Kumusta na lang kanyong tanan ug sila usab nagmonitor ni atong programa dinhi sa DYLA kay makita man kita sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta na lang kaninyong tanan? Bueno, Brother Sam, na itong maging Domingo ato mang gipakita nga kung magpaila ang kamatuoran dili pinaagi sa inunta lugar nga mabasa sa Biblia. Basta tagna gani, dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna isulat ang pangalan. Ingon ana ang batasan sa Biblia may nang mahibaw-an sa mga nagbasa usab sa Biblia. Dili abilidad usponako nga kung magtagna isulat ang pangalan. Dunay mabasa pero sa katumanan ni ana dili na nimo mabasa. Nga mao ni si Pedro, si Juan o kinsa pa nga mga apostol bisan pa sa atong Ginoong Hesukristo kay ang uban bangod Brad Sam maningil sila nga nabadaw kunoy mabasa nato sa Biblia nga ang PBCM mao ang katumanan sumala sa nakasulat sa Biblia kay bali. Ang uban usab maingon sila nga naabay mabasa nga ang inyong magtutudlo mao ang katumanan sa Espiritu Santo, litra por litra. Unya maingon po dayon sila nga kamo sa inyong pagkamagwawali doon na basad mo tagna sa Biblia. Kay nagpailaman mo nga mga ministro sa Espiritu Santo naa basad mo'y tagna. Sumaw kini karon Brad Sam ang ato ang pagatun-an ug manghinaot kita nga ang ato ang mga listeners masabtan nila kini. Karon niya kita Brad Sam sa tagna atong ipakita kay ato namang na pakita na tung aging Domingo nga bisan pa ang atong Ginoong Kristo kung magpaila siya sa iyang kaugalingon magbase gayud siya og tagna Brad Sam, di ba? Tinud ka na. O kana mayot nga li imong balikon Brad Sam pagbasa ang atong Ginoong Kristo nga kung siya magpaila sa iyang kaugalingon gipaagi gayud siya sa pinaagi gayud sa tagna sumala sa imong basahon ang Lucas sa iyang kapitulo 24, versikulo 25 ngadtos 27, ikama nimo ngadtos 44 ug ngadtos 45. Asa ba si Kristo
nagbase sa iyahang mga tagna. Kay aron nga kini mo ato ang example diha sa tamo hatag og example sa atong Ginoong Kristo. Dayon didto dayon tas mga apostoles ug ang katapusan didto dayon ta sa katumanan sa Espiritu Santo nga mayo atong gipayla karon mao atong langitnon nga magtutulo naa basab siya tagna ug kita mismo sa atong pagka magwawali naa basab tay tagna sa Biblia. May tingali mo basahon sa kung asa si Kristo? Kung asa lugar ang usa sa gibasihan ni Kristo sa iyang panahon nga matud pa nga gitagna siya sa nagamit siyang mga tagna sa Biblia, niya lugar ang gisitar nga sitas ni Brad Cesar sa Lucas sa iyang kapitulo 24 versikulo 25 nga atong pagbasahon mga kaigsunan. Unya ilahos na to sa 27, unya ikama lugar na to sa 44 hantod kini sa pagbasahon nato sa 45. Ingon ini ang gipayag lugar sa Biblia. Mo ni ang tagna nga gibasihan sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan sa iyang panahon niya sa 25 sugod. Og si Jesus mingon kanila o mga taong buang-buang kinsang mga kasing-kasing hinayaan nga mutuo sa latanang gikasulti sa mga propeta, ingon si Kristo. Katong mga tao kunong hinayan nga mutuo sa gisultis mga propeta, dili ba kinanglan man nga ang Kristo magaantos gayod niining mga butanga ug unya magasulod siya sa iyang himaya. Mao tay pangutanan ni Kristo niadtong mga tao nga hinayan nga mutuo sa mga gisultis mga propeta. Unya sa 27 gingon nga matud pa ug sugod kang Moises ug sa tanang mga propeta, ingon si Kristo, iyang gisaysay yang matud pa dili ba, ingon si Kristo, kinahanglan man nga ang Kristo magaantos gayod nining mga butanga ug unya magasulod siya sa iyang himaya. Og sugod kang Moises, ingon si Kristo, og sa tanan nga mga propeta iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibok nga kasulatan may tungod sa iyang kaugalingon. Ingon nagkot na lugar si Kristo nga matud pa sugod daw sa mga propeta, gikot niya iyang gisaysay daw ang iyang atong mga butanga unya iyang nga magasulod siya sa iyang himaya, ingon si Kristo. Ug sugod daw kang Moises ug sa tang mga propeta iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibok nga kasulatan may tungod sa iyang kaugalingan. Sa 44 layon ug unya ug mingon siya kanila si Kristo, kini mao ang akong mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto. Sa kauban pa ako kaninyo, ingon si Kristo, nga kinahanglan gayod matuman ang tanang naisulat mahitod kanako diha sa kasuguan ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo. Unya sa 45 ningon dayon nga kinahanglan makuno daw matuman nga sugod daw sa basahon sa kasuguan ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo ug iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Bisag diha lang, Brad Cesar, klaro nga nagsayat si Kristo. Si Kristo og tagna sa mga propeta sugod sa basahon ni Moises ug sa basahon sa salmo. Sa lakip na ni ana ang mga apil na ang mga propeta, Brad Cesar, nga tuman daw diha sa iyang kaugalingon. So si Kristo di ay kung siya magpamatuod sa iyang kaugalingon, nagbase siya og tagna. Hain man ang tagna matud pa ni Kristo, naa diha mabasa nimo sa salmo, naa po diha mabasa sa mga propeta, basahon sa propeta, og mabasa pod lagi diha sa salmo. Ang tagna may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay si Kristo nagbase man og tagna sa iyang kaugalingon diha mabasa sa basahon ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo. Nanhain man ang usa sa propeta nga maoy gibasihan ni Kristo nga kung siya magpaila sa iyang kaugalingon pinaagi sa tagna. Iasa ba sa basahon ni propeta o sa basahon sa propeta
nga usa sa tagna sa atong Ginoong Kristo bradsam mayo imong basahon ng Isaias 9:6 naabay Kristo diha nga mabasa kay atong timan-an sa wa pa si Kristo dinhi sa kalibutan nagpaila sa iyang kaugalingon duna nay basahon daan mao kadtong basahon ni Moises nga pintatsok kadtong the 5 book of Moses mao kadto ang ginabasa sa mga Parisiyo, Sadusiyo o sa inunta mga eskriba kanhi sa unang mga panahon kay wa pa man ang Kristo matao anang panahona. So ang ilang gibasihan nga basahon mao tong libro ni Moises nga gitawag og Pentateuch, the 5 book of Moses. So ingon ana mga higalag may kaigsunanan, asa ba ang usa sa tagna ni Kristo naabay pangalan ni Kristo diha nga siya kana ang katumanan bradsam. Aniya ba Cesar kung asa lugar ang tagna nga matud pagi-quote ni Kristo nga sugod daw sa basahon sa ni Moises sa mga propeta o sa mga salmo. Sa mga propeta ang atong paagupayag kung asa nga propeta nga natagna lugar ang atong Ginoong Kristo mo ikatumanan ini pero kung atong basahon wala gyud Kristo nga nakasulat nga atong basahon ba Cesar. Sa Isaias 9:6 kung inyong patalingugan gingon kay alang kanato ang usa ka bata na tawo alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamanan igaptungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kay bulungan magtatambag Dios nga makagahom amahan nga walay katapusan ug prinsipe lugar sa pakigdaip. Busan mo ni tagna lugar. Mao ni ang usa sa tagna. Basahon sa propeta nga si Moises, si Isaias. Kunya kung asa lugar ni o kinsa ang katumanan ni kung asa ning gingon nga pagkatawhon ang anak lugar nga lalaki matud pa dinhi kun atong dugangan wa gyapon Kristo dinhi sa City 14 gingon sa Isaias gyapon busa ang Ginoo gayud mo'y mohatag kaninyo og usa ka timaan aniya karon ang usa ka ulay manamkon og maganak og sa kanak kalalaki og pagkatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Diha na gyapon kanang gitagna lugar sa gitawag og Emmanuel. Gitawag kinig Emmanuel nga kun asa kining gingon nga bata matao sa usa daw pagkatawhon giyaw ka matud pa busa ang Ginoo gayud daw mo'y mohatag kanyo usa ka timaan ni aniya karon ang usa daw ka ulay manamkon og magaanak og usa ka anak nga lalaki og pagkatawgon ng anak nga lalaki pagkatawgon nag Emmanuel ang iyang ngalan. Walay Kristo nga mabasa mga kaigsunan. Karon mo na tagna ba Cesar? Nga usa sa tagna ni Kristo. Usa sa tagna na sa atong Ginoong Kristo nga gitagna na ni propeta Isaias nga kun kinsa ang katumanan niya kanus-an na may tabo mo dayon tong sa Galacia 4:4 ba Cesar nga pag-abot sa tukma nga panahon nga natawo og babae gianak ilalom sa kasuguan nga natawo kana nga ang katumanan niya ng bata mao ang atong Ginoong Hesukristo pero walay Kristo nga mabasa nato sa antugon lugar sa Biblia nga gitagna sa mga propeta wala silent pero kung matuman na amo to nga natuma pagabot sa tukmang panahon nga natawo siya ilalom sa kubuan karon natawo dia pinagi sa babae nga ulay nga kung kinsa ka tumanana kung atong sayron kung trisapo na to Mateo 1:19 hangtod sa 23 ba Cesar mo na si Maria lugar nga birhen mo na ulay nga diha ipakatao nga kanang bata paginganlan naghisos ginganlan na pero sa tagna walay Kristo o walay Hesus nga atong mabasa litra po litra sumala sa Biblia mga kaigsunan. So tin-aw kayo mga higalag magkaigsunan sa pagtagna ni propeta Isaias walay pangalan bata lang ang giingon unya dunay usa ka babay nga manganak ug usa ka bata nga lalaki pagatugo kay bulungan wa gyud Hesus diha nga basa pero sa diha nga mitumaw na ang atong Ginoong Hesukristo kay sa tukmang panahon mao naman na ang pagpaila niya gipakita dayon diha na sa bag-ong tugon pero sa daang tugon wa gyoy mabasa nga Hesukristo nang bataa diha na sa pagkatawo sa atong Hesukristo diha na nahinganlan nga ang maong bata nga gitagna sa
ni Propeta Isaias, mao di ay ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa gibasa ni Brad Samuel ang Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 o kung usbon o igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong pagahinganlan Hesus kay siya mauman ang manluluwa sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. So sa diha nga milutaw na ang atong Ginoong Hesukristo, mao na dayon to nga gi-claim na dayon ang mautong tagna nga di ay ang maong bata, mao di ay ang atong Ginoong Hesukristo. Ingon ana mga higalang magkaigsunan, mausap sa atong langiton nga magtutudlo, walay mabasa nimo diha nga litra por litra nga Master Tomas Iño Senior nga mao ang katumanan sa Holy Spirit o Espiritu Santo. Pero naa siya tagna mga higala o magkaigsunan. Before ni ana, sa dili pa nato kanitugan Brad Samuel, diha usap kita sa kasaysayan usab sa mga apostol. Nan, ang mga apostol ba sa ilahang pagpakatao dinhi sa kalibutan, naabasab sila'y tagna mismo sa ilang kaugalingon, bisan wala pa sila matao gani, duna na sila'y tagna gigahit sa Dios diha kanila. Pero maayo tingaling akong basahon Brad Sam, ang pahayag ni Apostol Pedro nga mismo sila sa ilang kaugalingon sa diha nga na membro na sila ni Kristo, ilang gisaysay mismo sa ilang kaugalingon nga mismo pud ang mga apostol naapoy sila'y tagna nga gibasihan. Akong basahon Brad Sam, ang ikaduhang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 19, matod pa ni Apostol Pedro nagingon, labot pa gayo di ay nga nahimutan ang pulong sa propesya mo manitagna nga among ginabatunan. So doon na di ay sila'y propesya o tagna nga gibatunan. Matod pa ni Apostol Pedro, mayo nga inyong himuon ang pagtagad niini, maingon sa inyong pagtagad sa usa ka suga nga nagasiga sa dapit nga mangitngit hangtod bubanag-banag ang panahon ug musubang ang bituon kabugason diya sa inyong mga kasing-kasing. So matod pa ni Apostol Pedro nga matod pa niya, labi pa gayo di ay nga nahimatud-at ang pulong sa propesya o tagna nga among gibatunan. So doon na sila'y gibatunan nga tagna usap o propesya ang mga apostol sa atong Ginoong Kristo. Nan ang ato namang usisahon Brad Sam, hain man ang tagna sa mga apostol unya sa diha nga gitagna na ang mga buluhaton sa apostoles, naabasay inuntang ngalan sa mga apostol nga maoy ilahapod nga ipresentar kibali nga kami na. Pero atong basahon Brad Sam, asa ba ang usa sa tagna sa mga apostol? Kay mo man ni ang atong i-clarify, klaruho na to ni kay ang uban man gud mutana gud sila, kamo mga ministro PBCM asay mabasa nga Tomas Iño Senior nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo, kamong mga ministro sa PBCM asa man ninyo tagna nga magwali mo og Espiritu Santo, mao man ni karon ang atong usisahon. Pero sa dili pa anang tanan, ato usang hatagat og example. Mismo ang mga apostol kani sa unang panahon, naa sila gibasihan nga tagna sila kaugalingon, wa pagani sila matao naa na sila tagna nga gipreparar sa Dios para nila. Nawagi pangalan diha, pero asa ang usa sa tagna nga natuman diha sa mga apostoles. Mayo tingali Brad Sam ang Isaias 42 bersikulo 6 nga mao kini ang usa sa tagna sa mga apostol nga ilang gibasihan sa akong gibasa sa ikaduhang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 19. Asa diha Brad Sam ang usa sa tagna. Anya Brad Cesar, basahon ta ning giingon mo nga sitas sa Isaias 42 versikulo 6 inyong patalinghugan nga gisgutan sa Biblia nga natuman ni lugar tagna ni sa mga apostol nga ilang gibatunan lugar kaniadto. Kay naa man sila tagna gibali. Yaw. Ako siyuba nagtawag kanimo sa pagkamatarong ug magakupot sa imong kamot ug magabantay kanimo ug mo matag kanimo
nga usa katugon sa katawhan alang sa usa ka suga sa mga hintel. So kung mao Brad Sam, matod pa sa tagna dunay gipakita nga himuong suga ngadto sa mga hintil, pero wa gyud mabasa dinhi nga mga apostol ni si Pedro na, si Pablo na, wala mabasa diha kay tagna gud. Isayas gud ni dili gud ni bag-ong tugon. Nanasa pa ang usa sa tagna, Brad Sam, nga himuon silang suga ngadto sa mga hintil. Wala gyud ngalan nga Pedro diha, way ngalan nga Pablo, way ngalan nga Juan, way ngalan diha sa bisan kinsang mga apostoles, mga higala o magkagsuonan. Pero kining tagna nga himuon silang suga sa mga hintil, i-claim na nila dayon mga higala magkagsuonan kay ngano naa naman ang claimant, naa naman ang mga mo claim ni anang mga tagna. Asa pa Brad Sam ang usa hain ba ang tagna pa nga gipakita sa Biblia nga mao'y gibatunan sa mga hintil nga himuon silang suga sa mga hintil. Asa pa Brad Sam? Isaias 42 Isaias Brad Sam, mayo timong dugangan ang bersikulo sa Biblia. Anya Brad Cesar, dugang prueba gyapon tagna gyapon ni sa propeta nga si Isaias sa Isaias 40. Naamay ngalan diha nga mao na si Apostol Pedro nga atong susihon nga kinsa ning suga lugar sa mga hintil nga gitagna nga giputot gitagna ni propeta Isaias, no? 49 sa Isaias versikulo 6 inyong patalingugan gingon, oo siya mingon magaan ra kaayo nga butanga nga ikaw mahimong akong alagad aron sa pagbangon sa mga kabanay sa ni Jacob o sa pagpabalik sa salin sa Israel. Ako sab ikaw nga ihatag nga usa ka suga alang sa mga hintil aron ikaw mamahimo nga akong kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Kinsa nga propeta ang nagtagna Brad Sam? Ang nagtagna nini si propeta Isaias. Oh. Doon nagyapod pahimutang niya nga suga ngadto sa mga hintil. Naabay mabasa nimo Brad Sam nga si Pedro na, si Pablo na o si Juan na, naabay mabasa nimo diha litra por litra? Wala gyud tay mabasa dinhi Brad Cesar nga natuman ni sa mga apostol. O kundili unya nato ni mabasa kaya ato magmasyonaran kung mabot na ang claimant ni maong kanang tagna nga moangkon sila nga sila to ang gitagna sa propeta nga si Isaias. Moabot man kita diha mga kaigsunan og inyo lang rong pataling karon diha ato nang ansiran Brad Sam kay gitagna man nga dunay suga nga himuon nga suga ngadtos mga kahintilan. Walay Pedro, walay Pablo, walay Juan, walay Judas o kinsa pa diha. Mateo, wala diha. Lucas, wala. Pero sa pag-abot na, sa pagpakatao kay kining Isaias, wa pa man ni matawa mga apostol ani. Wa pa man ni matawag kay daan tugon gud ning Isaias. Panahon pa man ning Moises ni. Pero pag-abot na ni Kristo, Brad Sam, nga na membro na sila diha sa atong Hesus Kristo, ila na kanang giklib nga sila di ay kana ang gitagna ni propeta Isaias nga mao'y himuon nga suga sa mga hintil. Mayong basahon nimo Brad Sam ang buhat sa iyang kapitulo 13 bersikulo 46 ngadto 49 Brad Sam. Tinuod bagyod nga ang mga apostol mao sila ang gihimong suga ngadtos mga kahintilan sumala sa pagtagna ni propeta Isaias. Pero sa pagtagna ni propeta Isaias wa gyud mabasa diha nga mao ang mga apostol. Sa diha na nga nataw na mga apostol gi-claim kana nila ang maong tagna. Naabay mabasa Brad Sam? Yeah, Brad Cesar, basahon ta kung kinsa gyud ang gisgutan ang kanang tagna asa na matuman kanang gitagna sa propeta nga si Isaias kanang gihimong suga alang sa mga hintil niya. Okay. Matod pa din ni sa buhat sa iyang kapitulo 13 bersikulo 46 hangtod sa 49 ang atong pagbasahon giingon dinhi. Niya ang answer ang tubag mga kisunan sa among gingon nga sa pagtagna wala gyud diha gibutang kun asa na matuman adto banas mga apostol kanusa lang sa diya matuman na mutugan nga mudala lugar ni ana ang katumanan niya moabot na sila katumanan nga sila mo ang diya mat kanila matuman kanang gitagna sa propeta nga si Isaias. Okay. Buhat 13 46 49 inyong patalingugan gingon og si Pedro og si Bernabe sa walay ko kahadlok
Miingon kinahanglan gayod nga ang pulong sa Dios anha igaw na sa pagmantala kaninyo. Apan kay inyo man kining gisalikway ug inyong giyukman ang inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon, tan-awa kami mangadto sa mga hintil. Period sa Sam, period sa. Ingon si Unsa imong nabasa Brad Sam? nga matud pa sa atong mabasa nga kay matud pa kung atong balikon pagbasa gingon man ug si Pablo daw ug si Bernabe sa wala daw ko kahadlok miingon kinahanglan gayod nga ang pulong sa Dios anha igauna sa pagmantala kaninyo. Apan kay inyo man kining gisalikway ug inyong gyukban ang inyong kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon, matud pa nila tan-awa kami mangadto sa mga hintil. Kay wala sa Isa Brad Sam, kay wala man sila dawata kibali dito matuning adto sila sa kahintilan. Sige padayon Brad Sam. Kung ito ipadayon, gingon din is 47. Kaysa ingon niini gisugo kami sa Ginoo. Nga nag-ingon kikamot gipa himutang ko ikaw nga kayag sa mga hintil. Ningto nga na ang tagna ni Propeta Isaias. Pasa na dito sa Isaias na to. Okay. Aron pagadadon mo ang kaluwasan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Okay. Ingon na dito. Resulta ng tagna Sa ni Isaias. 48. 48 gingon. Og sa pagkadungog nini sa mga hintil, sila nangalipay og ilang gidalaig ang pulong sa Dios. Og na nagpanuo ang tanan nga gikatagana ng daan alang sa kinabuhing dayon. Okay. 49 ilaos ta. Og ang pulong sa Dios, og ang pulong sa Ginoo mikaylap sa dibok kayutaan. Ingon niya na ba si Sar? Nga sa diha nga gitagna ni Propeta Isaias nga dunay suga Suga o ngadto sa kahayag mga hintil, sa mga himong hintil. suga sa mga Oo. hintil. Walay mabasa mga higalag mga magkaisudan apostol- nga ang mga apostolis na ang nahimong katumanan kaysa Isaias nga gibasa ni Brad Samuel sa Isaias 42:6 ug sa Isaias 49:6 wala gyud mabasa nga si Pedro na, si Bernabe na, si Pablo na wala diha mga higalang magkaisudan busa dili mo miingon nga naabay tagna ninyo nga mabasa litra por litra mga higala mga kaisunan kung magtagna ang Biblia dili ilakip ang pangalan kinsa lamang ang muklim niya na sa diha na nga mulutaw na ang maong gitsaad nga tagna nga mauna na sila ang katumanan mauna nga sa pag-abot sa mga apostoles mao na to nga ilang giklaim nga sila day kana ang gitagna ni Propeta Isaias nga mao ang himuong suga ngadto sa mga hintil kay wala man sila tuhoe dito sa Jerusalem mao to ni adto sila sa mga kahintilan para nga ang mga hintil malakip usab sa mga maayong balita makakuan sila ba makaambit sila sa mga balita sa atong Ginoong Kristo mao mangani nga sa pag-abot nila sa kahintilan nangalipay ang mga hintil nganuman kay niabot na ang kaluwasan sa diha nga nagwali sila sa mayong balita sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ana mga higalag mga kaisunan nan asa pa ba Brad Sam mayo tingiling basahon nimo ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 14 ug 16 hain pa nga ang mga apostol gipahayag ni apostol Mateo nga sila gayud mao ang gihimong suga ngadto sa mga kahintilan. Gihimo silang suga mga higala. Dini si Sar. Mateo 5:14. Basahon ta ang nakasulat nga sa gingon mo nga sitas no sa Mateo 5 bersikulo 14 hangtod sa 16. 16 inyong patalingugan mga kaigsunan gingon. Kamo mao ang kahayag alang sa kalibutan. Ang syudad nga mahimutang sa ibabaw sa bungtod dili gayud masalipdan. Ingon dinhi, matud pa dinhi. Ang mga tao dili usab magdagkot og suga aron gibutang kini sa ilalom sa gantangan kundi sa ibabaw sa tungtunganan ug kini magawa-iwag kanilang tanan nga anaa sa sulod sa balay. Mayo basahon nimo Brad Sam ang Galacia 2:9. Oh. Galacia 2:9 Brad Sam aron nga maklaro gyud diha nga ang kung mga atong apostol atuan gayon lugar, gihimo silang suga. kung atong lugar ang Galacia ba Cesar nga kunik Galacia 2:9. yapon sa atong gibasa nga gingon sa 2:9 sa Galacia. Galacia kung inyo lugar nga Ngadto sa kama 11 ngadto sa 19. ingon ini ba Cesar inyong patalingugan mga
kaigsunan og mga Higala. Galacia 2, 9 hangtod sa 11. Oo. Oh, sugod sa nibig yon. Ug sa ilang pagkakita sa grasya, sa grasya nga gihata nahatag kanako ni Santiago, hatag kanako si Santiago ug si Sipas ug si Juan. Ang mga gipanangila ingon nga mga haligi mitunol kanako ug kang Bernabe sa tuong kamot sa pakig-ambitay aron kami managpangadto sa mga hintel. Oo. Yun sila. Kinsa ning atos mga hintel? Sila si Santiago, si Sipas, ug si Juan. Oo. Og si Bernabe. Oh, so nianang tungo ra Brad Sam, bisag dihat na lang taman kay ang ato ang punto man lugar kibaling may atong kuhaon nga mauna ni sila ang nahimong katuman sa tagna ni Propeta Isaias nga mao ang himuong suga ngadto sa mga hintil ang mga apostol. Pero sa pagtagna ni Propeta Isaias, wa gyud mabasa dia si Lucas, si Bernabe, si Santiago, si Sipas, ug si ibutang ta si Pedro ug si Pablo. Wala. Busa ingon ana mga higala magigsunan nga dili mo ingon nga noon sa ba asa man atagna sa iyong magtutudlo pabilin lang kay amo maning asiran karon. So nining puntuha Brad Sam ang atong nakita nga kung magtagna dili di ay abilidad nga ilakip ang pangalan sa diha nga matuma na ang maong tag-iya sa tagna mao na dayon na kana nga iya na dayon ka ng klimon karon ni ata sa kang Judas Brad Sam. Doon na ba'y tagna si Judas mismo sa iyang kaugalingon? Apostoles pa ni Kristo. Sa tarong pa ni Judas, na ba'y tagna ni Judas o niya, sa diha nga gitagna siya, kalakit ba nga kanas Judas maugyod na ang magbaligya sa atong Ginoong Kristo? Basa Brad Sam, ang Zacarias Kapitulo 11, versikulo 12, 13, naabay mabasa diha nga, si Judas na oy, nga magbaligya og salapi nga kantidad og 30. Basa Brad Sam, naabay mabasa diha nga si Judas na. Zacarias 11. Basahon ta ang nakasulas sa basahon ni Zacarias no sa iya kapitulo 11. 11 ug ang iya bersikulo 12 ug 13. Bersikulo 12 ang atong pagbasahon hantod sa 13 gingon. Matod pa. O ako mingon kanila, kung ginauna ninyo nga maayo ihatag kanako ang akong suhol. Ug kung dili ugaling pasag din na lamang busa ako gitimbangan nila alang sa akong suhol sa katluan kabuok nga salapi. Matod pa din niya sa 13. Og si Uba mingon kanako, ihulog mo sa magkukulon ang usa ka maayong bili nga ilang gibili kanako. Ug akong gikuha ang katluan kabuok nga salapi o gihulog ko sa magkukulon didto sa balay ni Jehova. Karon pangutana nako nimo Brad Sam. Kining giingon nimo ang basahon ni Zacarias daatugon man di man ibagong tugon. Unsay giingon dinhi og ako miingon kanila. Kung gihunahuna ninyo nga maayo ihatag kanako ang akong suhol og ako og kung dili matod pa dili ugaling pasag din na lamang busa ako gitimbangan nila alang sa akong suhol o nagisgot ni suhol sa katluan kabuok nga salapi. So nagisgot kini og suhol nga 30 kabuok nga salapi sa 13. Og si Jehova miingon kanako, ihulog mo sa magkukulon ang usa ka maayong bili nga ilang gibili kanako. Og akong gikuha ang katluan kabuok nga salapi, batong 30 ka salapi, og gihulog ko sa magkukulon didto sa balay ni Judas. So nagisgot kini og suhol, dunay mudawat pa og suhol nga ang kantidad 30 kibali nga salapi. Mismo si Jehova niini mao'y namulong niini og kini giingon dinhi og gikuha nga katluan kabuok nga salapi og gihulog ko
sa magkukulon dito sa balay ni Jehova. Karon ang pangutana, Brad Sam. Kay doon na may gitagna nga dunay mokuha og salapi nga 30 kasalapi. Ang pangutana, naabay mabasa diha sa tagna ni Zacarias nga mauna ang katumanan si Judas? Wa gyud. Pero sa diha nga nataw na si Judas, ang pangutana, kinsa ba ang nahimong katumanan nga mokuha ni anang 30 ka balor sa salapi nga ibutang dito sa maong magkukulon? Kapag kuha na ba siya, muna pagdawat lugar niya? Oo, karon mayong basahon nimo, Brad Sam. Wa gyud Judas diha sa Zacarias. Pero kinsa ang nahimong katumanan, Brad Sam, nga mukuha sa katluan ka salapi? Mateo 27 kapitulo 3 bersikulo 10, Brad Sam, nga kini usag hapon kay katagna ni Judas, pero wa gyud Judas diha sa pagtagna sa Zacarias, Brad Sam. Kano sa alang ka na natuman sa diha nga nataw na si Judas nga siya day na ang mudawat sa katuan nga balur sa salapi. Ha? Naghiskot ka na og magkukulon. Mabasa, Brad Sam? O, sa ato pa, Brad Cesar, natuman sa pag-abot na sa panahong Kristyano, kay kini Judas, usaman ni sa Apostol. Sa atong Sa wa pa siya mabuang kibali. Niya, Brad Cesar, atong basahon ning giingon sa Mateo 27 sugutas bersikulo 3 sa atong pagabasahon. Muna ang usa, ang katumanan is gitagna ni propeta Zacarias, pero wala dito nakasulat nga Judas Iscariote. Mao mudawat sa katuan kasalapi. O kanos ala na may tabo. Sa diha nga nataw na. Abot na ang katumanan o panahon ni Judas Iscariote. Brad Cesar niya. Og si Judas ang iyang magbubughi, og si Judas ang iyang magbubudhi sa pagkakita niya nga si Jesus matod gyukman sa silot, nagbasol og ang salapi nga katluan Nara. kabuok. Gidala niya balik ngadto sa mga saserdote, Sa makakrian. nga punuan og sa mga ansyano. Balik ni Judas Iscariote kadtong salapi nga katluan kabuok. Nilutaw na ang tagna ni Zacarias. Sa tagna ni Zacarias, Yung lang Judas dito. Judas Iscariote. O ipadayon ba si Sar? Versikulo 4. O mingon, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo nga matarong. Apan mitubag sila nga nag-ingon, unsa may amo ni ana, imura ka na. Og ang salapi iyang gisalibay sa sulod sa templo, og mipawa siya, og siya milakaw og nagbitay sa iyang kaugalingon. Apan ang masacerdote nga punuan sa napunit na nila ang mga salapi, miingon, dili matarong ang pagbutang niini diha sa panublanan sa templo. Kay kwarta kini nga bilis sa dugo, busa nagkasabot sila og pinagi ni ilang gipalit ang yuta sa magkukulon nana dito nagyapon gitagna lugar apil ni stagna ni Siputa Zacarias aron pagalubngan alang sa mga dumulong busa ang maong yuta kinganlan nga yuta nga dugoon hangtod karong mga adlaw ug natuman ang gisulti pinaagi sa propeta nga si Jeremias po o si Zacarias. Jeremias o si Zacarias og igihatag po gikuha ang salapi nga katluan kabuok nga mao ang bilis sa gibilhan sa pipilas sa mga anak sa Israel. Mao kana ba si Sar? Karon padayon tas Jace og kini ilang gibaylo sa yuta sa magkukulon sumala sa itugon kanako sa Ginoo busa dito detalye detalye ang katumanan lugar katong mudawat lugar sa katluan kabuok nga salapi nga kana bisan tuod kun sa pagtagna ni Zacarias wala nakasulat walay mabasa nga Judas Iscariote kanos alang matuman sa diyang maabot ang katumanan sa panahon ni Judas Iscariote sa dihang nagbudhi siya sa atong Ginoong Hesukristo. So tinaw kayo mga higala mga kaigsuonan nga kung magtagna dili lagi ilakip ang pangalan busa way katarungan nga maingon mo naay Master Tomas iyo inyo senyor nga mabasa das Biblia napoy inyong tagna dia kay mga ministro nga magwaling Espiritu Santo wa gyud diha kay nga naman dili lagi abilidad sa Biblia nga kung magtagna ilakip ang pangalan pero sa diha nga mulutaw na ang maong claimant diha na dayon
makita nga siya di ay na ang maong hingtungdan sa maong tagna sama usab sa mga apostol. Gihimo silang suga nga tos mga hintil, wa gyud babasa nga Pedro, wa gyud babasa ang Bernabe, wa gyud babasa ang Pablo, wala gyud babasa ang Sipas ug ubang pang mga apostol. Pero sa diha nga natawo na ang maong mga apostoles, giklaim na nila nga mao sila di ay ang katumanan sa tagna ni propeta Isaias nga dunay himuon nga suga ngadto sa mga hintil. Nga kinsa ang nahimong katumanan mao ang mga apostoles sa diha nang nataw na sila busa giklaim kana sa mga apostoles. Busa klaro kayo Brad Sam nga kung magtagna dili ilakip ang pangalan sa samang pagkaagi usab kang Judas Iscariote nga dunay mudawat nga 30 kabalor nga salapi nga ipalit sa yuta sa magkukulon, walay lain ang nahimong katumanan sa pagtagna ni propeta Zacarias. Wagi Judas na pag-abot na ni Judas nga nataw na Judas, giklaim na dayon na nga maudi ay na si Judas ang katumanan nga mudawat sa katuan nga salapi nga ipalit sa yuta sa magkukulon. Ingon ana mga higalam kaigsuonan, kung magtagna dili lagi abilidad sa Biblia nga ilakip ang pangalan. Karon ni akita sa ato ang magtutudlo Brad Sam. Daghang patag mga example sama sa kang Juan Bautista. Gitagna siya nga dunay magsinggit, magandam sa dalan sa Ginoo. Naama na, mabasa man na to na, pero taas naman Brad Sam, ang oras na to. 15 minutos naman lang. So ato ning i-direct dito sa atong magtutudlo Brad Sam. Nan, moingon man sila Brad Sam nga, na ay Tomas Eugenio Senior nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo, pero higala og mga kaigsuonan. Angay nga atong mahibaw-an sa Biblia dunay tulo ka pangalan. Ang Amahan mao si Jehova, ang Anak mao ang atong Ginoo Kristo, ug ang Espiritu Santo mao kanang ikatulo nga magdala kana sa bag-ong pangalan. Pero maayo tingali imong basahon Brad Sam. Naa bagyoy tutulo nga gisgutan ang Biblia Brad Sam. Maayo tingali imong basahon Brad Sam nga naa bagyoy tutulo nga gibanggit ang Biblia Brad Sam. Maayo tingali imong basahon ang Mateo 28. Okay, basa Brad Sam. 9. O gingon dinhi matud pa dinhi nga tulog gini ang gisgutan nini sa Biblia Brad Cesar. Matod pas bersikulo 19 sa kapitulo 28, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amaan, 1, sa Anak, 2, og sa Espiritu Santo, 3. Busa tulog yun ang gisgutan nga sa Biblia nga pangalan nga gisgutan sa Biblia Brad Cesar. Okay, doon ay tutulo. Amahan, sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak, o sa Espiritu Santo. Nanasa pa ang dugang prueba. Basahon ko ang ikaduhang Korinto, kapitulo 13, o iyang versikulo 14, unsay gisgutan din ni mga higalam kaigsoon na dugangan ako ang maong sitas. Gingo din ang grasya sa Ginoong Hesukristo, uno. Na pagtingog sa to pa ikaduha. Og ang gugma sa Dios, nana, ikaduha. Og ang pag-ambit sa Espiritu Santo magauban kaninyong tanan. So tutulog hapon Brad Sam? Ngalan sa atong Ginoong Kristo og ang gugma sa Dios og ang pagig-ambit diha sa Espiritu Santo. Tulog hapon Brad Sam ang pangutana Brad Sam. Kinsa ba ang ngalan sa Amahan Brad Sam? Isaias 64:8. Kung basahon na to ang 64:8 sa Isaias Brad Cesar, maila na to kung kinsa kanang ngalan sa Amahan. Sa 64 bersikulo 8 gingon, apan karon o Yuba, ikaw mao ang among amahan kamiyuta nga kulunon, ug ikaw mao ang among magkukulon, ug kaming tanan binuhat man sa imong mga kamot. Mo sa ngalan sa amahan mao si Yuba, pero kana ngalan nga Yuba iya bagyo na ngalan. Iya bagyo na ngalan sa amahan kanang Yubang ngalan ba si Cesar niya akong dugang prueba sa Isaias 42 bersikulo 8 gingon, ako mao si Yuba, kini mo ang akong ngalan,
og ang akong himaya dili nako igatag sa uban ni ang akong pagdaig sa mga lininok nga larawan. Busa kana diya ngalan sa aman nga mausyo nga aman mausyo ba mao gyud ay kana ang iyang ngalan sumala sa atong nabasa sa Biblia. Karon, ang ngalan day sa man Jehova, mabasa sa Biblia. Garbay uban nga mga reliyon nga way ngalan ang Dios, haba diha. Mo manaw problema ninyo ba? Kay ang inyong hibaw-an gamay ra kayo. Karon, kinsa ba ang ngalan sa anak? Basahon ko. Roma 1:4 nagingon. Og uban sa gahom gipaila ang anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay si Jesucristo nga atong Ginoo. Kinsa di ay ang anak sa amahan? Mao ang atong Ginoong Jesucristo, mga higala o mga kaigsuonan. So klaro na kayo ang pangutana, Brad Sam. Kay doon na may tutulong nga gisgutan sa Biblia. Amahan mao si Jehova o ang anak mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ang pangutana, Brad Sam, sa Biblia ba ang Espiritu Santo, Brad Sam, mao ba yun ang puli sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Sam? Ayaw tingaling imong basahon, Brad Sam, nga ang Espiritu Santo, Brad Sam, mao ba yun ang puli sa atong Ginoong Jesucristo aron ma-segregate nato nga ang Espiritu Santo mao gayud ang puli sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Sam, aron mulutaw nga ang katumanan sa Espiritu Santo kay ato manggipaila nga atong langitnon nga magtutudo. Inaabay mabasa, Brad Sam, nga ang Espiritu Santo bagyod mao bagyoy puli sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Sam. Imong basahon Brad Cesar, atong ay may na Juan, basahon na to, Brad 14. Cesar, nga naghatag yung kaligunan nga kanang Espiritu Santo mao gina ang puli sa atong Ginoong Jesucristo. Tungod kay kana mao kana ang gitugan sa atong Ginoong Jesucristo, dili kay kita mo'y nagtugan. Nagbutbuot. Nagbutbuot ana niya kining Biblia nga akong pagabasahon, Brad Cesar, kining ang pulong sa Dios Biblia atong ipakita lugar sa mga nananao karon. Ingon dinhi. Matud pa sa Juan sa kapitulo 14 bersikulo 25-26, inyo kining patalingugan gingon kining mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo, ingon si Kristo, samtang kauban pa ako ninyo o kauban pa ninyo ako. Unya 26, apan kun makagikan ako, ingon si Kristo, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Siya ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang ug mapainomdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa ang puli diay sa atong Ginoong Jesucristo, dili kita mo'y nagsulti nini kundi ang atong Ginoong Jesucristo mismo ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo, mga kaigsoon. Nga naman tuod kay ang Espiritu Santo mao kanang gipangamuyo niya samahan kanang laing manlalaban matud pas 14 sayang 14 15 ug 16 giingon ni Kristo, kun higugma mo kanako tumanan ninyo ang akong mga sugo ug akong mga muyo samahan ug kamo iyang paghatagan ug laing manlalaban nga makiguban kaninyo hangtod sa kangturan. Mo nang manglalaban nga niya gipangamuyo ni samahan nga mao kanang Espiritu Santo sa katumanan, mao kanang gitugan niya nga mao kana ang iyang kapuli sumala sa Biblia, mga kaigsoon. So klaro kaayo nga ang puli di ay sa atong Ginoong Kristo, dili mga pastor, dili pare. Ang Biblia mismo nagpamatuod nga ang puli sa atong Ginoong Kristo mao ang Espiritu Santo. Karon, ang Biblia ba'y naghisgot ba yun nga ang unang pangalan sa Dios mao si Jehova, ang ikaduha mao atong Ginoong Kristo, na ba'y gitagna sa Biblia nga doon na gyud pagbaton ang Dios og bag-ong pangalan? Naa, basahon ko ang Isaiah 65 bersikulo 1 nag-ingon, ako gipangita nadtong wala mangutana may tungod kanako. Ako hingkaplagan nadtong wala mangita kanako. Ako miingon, tan-awa ako sa usa ka nasod nga wala na pagatawaga tungod sa akong ngalan. Kumao, doon na di ay Dios nga matud pa
sa atong gibasa ako gipangita natong wala mangutana. Daado ko nun nangitab sa wa pamutana. May tugod daw nga to sa Dios. Ako hingkaplagan natong wala mangita kanako. Ako ingon tanawa ako sa usa ka nasod nga wala na pagtawaga sa ako ngalan. Kumao sa unang ngalan Jehova, sa ikaduha mao atong Jesucristo na karon kay naa may tagna nga ang Dios doon na siya pangalan nga bag-o. Ang dili na pagatawgon sa iyang kaugalingon nga ngalan. Matud pa, tanawa ako sa usa ka nasod nga wala na pagatawagan tungod sa akong ngalan. Nga naman, kay ang Biblia dunay bag-ong pangalan sumala sa pinadayag 2:17. May tingali basahon mo, Brad Sam? Ang pinadayag 2:17 nga ang Diyos dunay bag-ong pangalan? Diya nga atong basahon, ngano nga ningon ang Dios nga nasiya sa kadasod, ug nga wala na siya pagkatawag sa mao nga sa lain nga ngalan o sa mong ngalan. Matud kay ngano nga wala na ngalan, wala na siya tawagag Yuba, wala po siya tawagag Kristo. Tud kay ang ngalan nga Yuba, kung atong basahon, naghisgot og tugon si Yuba, nga dili na hisgutan pa ang ngalan. Kana si Jeremias 31, tama 33, 34 naging si Yuba, nga dili na hisgutan og dili na itudlo ang iyang ngalan. Busa, mo ka nang wala na siya, nasa siya kanasod, wala siya tawaga, na nang maungalan, nga Yuba. Nga naman, naging mo siya tugon nga rin na hisgutan pa ang iyang ngalan. Wala po dilipod ngalan nga Kristo, tungod kay ang balita sa atong Ginoong Kristo, nagtugon ang bisan pa ang mga apostol, nga katong ilang balita, uminsay, dili katumo ang kahingpitan, kay dili kahingpitan, mawala kato, pag-abot na sa hingpit nga balita, uminsay. Naas, unang Korinto 3:9 og 10 kung atong basahon mga kaigsunan, nagtugon nga dili matupa ang atong kaalab og dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Apan kun ang hingpit mabut na kadtong dili hingpit mawala. Unya unsa man tong mensahe? Matud pa sa Romano 10:17 ang mensahe mao katong pagwali sa atong Ginoong Kristo. Unya kay di man hingpit kanang mensahe o waliya angay di ang pabilinan sa tao nga dili man na mao ang kahingpitan nga mensahe. Dili mga igsunan, busa matod pa si Buranon 6:1, busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan og dili ta magpabilin sa unang ang sa nga mensahe nga Kristohanon. Busa katong mensahe nga pagwali mo ito sa atong Ginoong Kristo, dili kato angay pabilinan nga numan tungod kay kadto dili pa mao ang kahingpitan. Busa ang hingpit nga mensahe nga angang pabilinan dadton sa tao nga mulutaw nining atong panahon karon, sumala pas pangutan ni Brisar asa nga ngalan ang atubangon sa tao. Matod pas pinadayag 2:7 bag-ong ngalan mga kaigsunan. Matod pas pinadayag sa iyang kapitulo 2 versikulo 17 mingon dinhi ang mga kaigsunan. Matod pas sa atong mabasa nato sa 2:17 sa pinadayag ingon ini matod pa sa Biblia nga ang adunay igdulongog gingon dinhi. Ako na libasa, Brad Sam, kay pabor nako gingon dinhi. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia, ang magamadaogon magatagan ko sa manang nga tinaguan o pagatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinultan sa ka bagong ngalan nga dili masabot bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat ini. Kung mao ang Dios dunay bag-ong pangalan kay bisan pa sa pinadayag 3:12 nagingon siya nga magamadaogon akong pagahimuon nga haligi diya sa templo sa akong Dios ug dili na siya magagula nini o igasulat ko diha sa iya nga gigasulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios ug ang bag-ong salib nga nanaog gikan sa langit gikan sa akong Dios ug ang akong kaugalingon bag-o nga ngalan. Kung mao, Brad Sam, klaro kayo nga dunay bag-ong pangalan ug ang katumanan usab sa mga tao naapod sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 nga dunay mga tao nga magwali sa may balita sa Espiritu Santo. Busa klaro kayo, Brad Sam, nga dili abilidad sa Biblia nga kung pagtagna ilakip ang pangalan. Buno, Brad Sam, napupos naman po datong oras. Mingon na lamang kita daghang salamat, Master, sa panalangin nga manggihatag kanamo og amo lamang kamuhangyon nga sa sunod Domingo pohon bag-uban kita dinhi sa istasyon sa DWL. Kini ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar pati uban sa akong kauban. Kung kini sab si Brother Samuel Mutimuyan mingon nga lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban kita sa samang istasyon ug maayong hapon kanatong tanan.